And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Binati o minahal kong matalom nun. Welcome to my channel. Welcome to Ego TV News, ang channel sa Kalambuan dire sa lungsod sa Mata. Okay. Pahibalo sa tanan nga to ang road nito sa Matalom Boardwalk. Ongoing ang pagtrabaho na ini niya nga to kung farm to market road nagpadayon gihapon. I hope nga magpadayon ta sa atong pagtinabangay dire sa tuwang lungsod. Panagiusa kay mauni usa ka ingredients aron magmalambuon ang atong lungsod. Nya ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buutan ug maabtik nga Mayor Eric S. Pahulyo. Sa tibuok Team Pahulyo aron magpadayon ang kalambuan dire sa atong lungsod. Nya sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang muput up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2022. Ako na ngayo po o naghangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Karong summer guys, di nato si piaton sa pagbisita sa Matalom Tourist Destination. Atong i-explore, i-experience kung unsa kanindot mo explore sa mga turismo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Today is Monday, April 22, 2022. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Guys, welcome to my channel. Welcome to Ego TV News, ang channel sa Kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Kuha pusing. Kuha balotra. Hapit na mulikos. Ako na apa? Tabenching ko. Pila ko? Dapat budak ko nagran ko. Ade. Das was Matalom ko. Do na sa mga ni. Utiwang sanina. Utiwang sanina ko sing, kay kapalit. Makay ko ano idea ada sa ti mana teknik dia. Wih. Mana teknik dia kay ka mag teknik ko. Di mga kwan. Tua. Plastik ba rin? Suka. Kapalit sa kilong bugas mo sing. Tapi plastik lagi buat ini Oo na rin. Kung makakaon sa kaadlaw. Oh, patayin naman ko. Oo si. Tumahan dito. Ultimo sanina ko sing, wanay kapalit. Ultimo sanina. At least kung buwan na ito, proud ko sa Inter Eric yung Monday. Kuhan mo pugihan mo sa mga kuhan. Ikaw na masino. Sa linggo ba na kuhan. Kung sa kuhan, di ba kaog sa kuhan na dito kurap. Dito kuhan na kurap mo lang upang mga kuhan. Pati naman tayo mas Kuya Pablo. Lagi? Kuhan na naman. Maayo ba wala to mo timo building. Kami mo ko sa kujo kilikilo bitaw likod. Building ano kalit no? Bok na lang siya chika bro. Wa to. Lamat to sing.
Okay. Balik kong kuha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor. Balot mo sir. Dan nangihanglan og mga negosyante. Ako nangayo po og nagahangyo nga atong suwayan sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Karong summer din nato si piaton sa pagbisita sa Matalom Tourist Destination. Atong i-explore, i-experience o i-discover kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by atong buutan ug maabtik nga Mayor Eric S. Paculio sa tibuok team Paculio aron magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo without purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Today is Monday nga April 22, 2024. Iko pipi tinuray nga serbisyo without purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your